Clark. Lain di platform eh. Dito. Ano sabihin mo? Sige. Anda. Ano sa naman Clark? Ako Noon sa? di malihok ang ligid sa bike. Abangan sa kubi. Liko. Sige, paliko. Ako kasunod na. Hi. Oh, Hi. Unsa na? bye. Bike ka? Wow. Bagay siguro ang kono. Kuan man, flat man. Ay, Na. Pwede Flat. man siguro na ko na ng tigit ana niya kaluoy. Tanggalan pa naman sa katerpaw ah. Unsa naman na? Liko pa. Liko ba? Hi. Manggaan. Kaon ka. Ay balik. Ay nako. Ay nako. Ida. Ida. Tulak-tulak ko. Si Idam ngayon, tulak-tulak ko. Aling kamot. Hi.
Bike ka? Bike ka? Oh no! Unsa man? What? Ano siya na picture ganiha dere? Dagan ko. Utot. Utot daw. Ano daw? Utot daw, utot. Nag-video kaya? Ning kamot. Ilay ko ba ayo yato sa kanan na. Ay sa kuan, dunahan. Hala! Tindog, tindog. Kira na bi. Kira drive na drive kay guputon ka ni Kuya Tintin. Nagkukuron ka Kuya Jidin? Wala din naman tingog. Tabang! Ang iring na to na we. Ang mura. Men! Dili siguro eh. Atuan na iyo ito ra oh. Mura. Tuan ang iring. Atuan daw eh. Atuan na. Liksan na ako! Liksan! Mura ka tuan ang iring oy. Tuan lagi. May line. Niuban deh ya turun. Liksan na lang ako! Likit! Ang talikod! Hindi, niuban inyong iring. Ngag! Mahog! Sige, diretso arang pa. Huwag ka nang kanan deh. Namuti ang koni. Siya namuti ah. Dagan ang iring. Ay, nabot niya eh. Kay Kwanda. Tapos ito ni Kuya. Katong itong inahon na langkat. Ilangkat lang niya. Doon ko pa! Ito, para masur ka sa pan. Luwang. Bangal. Dire, dire ang hindi. Tora na, ngiring ka. Greg, hoge ka na nung kanal no na. Lagyan ng link yun na. Ayaw! Ayaw din kay Mulaya. Ano ba? Dagan! Dito ko lang, what? Oo. Bigot ang kat. Ulan na Kuya. Tara, ulit na eh.
Hindi na tataya, tisip na yun. Kabot lang. Dagang ay mong ang bike na pura. Bili na lang ng bike. Ah, Bili na lang. Ihatag na ang bike, ihatag. Ibili na lang. ah. Drive big lang, padung sa kalsada ko.